Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao niya? Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay na yung mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan asa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahang. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Dili mahulagway ang gibating kapungot sa amahan ug anak, kay bisan usa ka dako, wa naman sila mapupo sa mga tinulis. Na-recover ang mga kwartas taga-bangko ug nahurot ug kamatay sila si Jackie. Ug sama sa nandan, nang insulto na sab si Leo sa media. Diha raw sabay si Alan sa palibot ug nabati nini ang tanang pamahayag ni Roger ug ni Leo. Apan nakamatngon si Alan sa palibot kay ang mga tawo ni Leo nikalit ug lihok ug siya mao'y tumong. Kalit sab nga nawa si Alan, unya nanawag si Leo ni Roger. Nagbalita nga nailhan na nila kung kinsa ang vigilante. Niya ang sumpay sa sugilanon. Kagaw ni Cain! Nagtuo kong mabawi na nato ang mininyong naggaston sa milabay ng eleksyon. Nahimo na noong kabhang kinasong amahong. Oh, manulis usab, manulis usab. Manulis usab. Hilong ko na sisto. Mga langit. Okay, Leo. Oh, good, good. Muna na ikaw na yun. Pasisto, nailhan na ni Leo kung kinsa ang vigilante. Oh, mga langit. Okay, mayo ka na. Mayo ko ba ka na? Usa pa ka na katinuod, Roger. Ato na masaran kung tuwa na tas police department. Agi, pas-pas ni Baljon. Hinay na kayo ni. Pas-pas eh. Pas-pas magkaritay mo daga ganyan to karon pagkahanga mayor o congressman na ta. Pas-pas pa! So, 1.5 million na ang ganti kung kinsay makatudlo o makapatay sa vigilante. Bisag pila pa ka milyon ang ilang igante aron madakpan og mapatay ang vigilante, Tess. Di gyud nila mailhan og madakpan o mapatay ang vigilante. Bebet, Sigurado lagi ko.
di nila mailhan og madakpan ang vigilante. Bet, Ano ka, Tess? murag kailan nimo ang vigilante. Nakarasabahan na da. Nakamatngon biya ko nimo nga nagduda ka nga kaila kayo na ako ang vigilante. Ipunan pa gyud nimo ang akong pagduda nimo og sa vigilante, Bet. Nganong ingon ka naman ani manulti? Kung ang vigilante na mo ay may sgutan. Grabe kayong imo suporta. Di lang baya ako mo na yun, Anites. Nakabati kang bitaw atong manager sa usa ka bangko. Suportado niya ang vigilante. Fans kayo sa vigilante. Pila kami kabuok, no? Nga dako kay pagsalig sa vigilante. Aron moingon kasab. Nga kaming tanan nga giganahan sa mga lihok ug mga buhat sa vigilante suod sa mga vigilante. Hilom na, Bet. Moingon sa kates nga katong manager sa bangko sama nako. Hilom na, suod sa Bet. vigilante. Hilom na! Batay, Bet! Suga to eh. Oh, nagkaklaro ka to, Des? Sakyanan to sa mayor o congressman. Nagkaklaro sila. Di ka to emergency. Sunda, Bet! Okay. Murag sundan nila ni Bibit ang sakinan nila ni Roger og Sixto. Nagkusog kay nagpadagan. Nga sab ka nga nagrumentado magpadagan ang gisakyan sa mahanog anak. Susihon ako ni. Pabibig lang ko din sa sakit mo, Shane. Diha ka lang, Aljun. Okay. Tada, Roger. Nawaha ang ilang sakyanan. Tabang utanos palibot, Tess. Palibot. Police department na ka ng unahan, Bet. Tuwa ka sa opisina sa Happy? Ato na to, Bet. Tuas na pa ingon sa police department. Sundon niya po na ko sila. Naara ang ilang gisakyan, Bet. Anita parking, Tess. Kanang dili layo sila sa kinan. Naagit sila karon sa opisina ni Chief Leo. Tana, Bet. O, Tess.
wa sila pingon sa soda. Di na sila makailan ako ng akong takuban. Madaog ko. Ang sakinan, raket, pertagiya, seksi at guwapa kayo. Jordi ha. Hello! Hindi ba na kong babae yun? Jor, oy. Huwag yun makailan ako ang matabata ni Roger. Kadugay pa! Kadugay ba? Ha? Jer, Sixto. Unsa ni balita? Ha, Leo? Unsa ko inyo na nailhan ang vigilante? Oh. Tanawa ng bagaw na develop na litrato, Jer, Sixto. Oh. Leo. Ame, patanaw ko. Oh. Oh, Sixto. Oh, Roger. Si Alan? Oh, si Alan yun. Temper ko. Dili ta angin magdali-dali ani Leo. Giayo rin mo process. Leo. Ganihan, dito sa safe house nila ni Jackie, may usa ka tao nga kanudahan kayo og lihok. Og may nakadani sa tensyon sa akong mga tao. Og ikuha nila og nagkalaing-laing picture silang cellphone. Og ang uban, diha sa ilang kamera. Apan ang labing makapaybong, kay nawa ang maong tao. Unya nganong migawas man nga si Alan kining mitumaw sa mga hulagway, Leo. Paminaw, Jar. Kay ingon ni ini ang among gibuhat. Des, Oo niya. di pa ka maksud. Di sa magpabalda ang hipi uban sa congressman ug mayor. Nga naman. Wa magsulti ko sa hinungdan pero pawat to lang ko ta. Unsa ka, sa? Wato na nato, Bet. Mao ganay among gibuhat, Jer. Nakuhaan og pictures ang maong tao nga nagkaop unya nag-shade sa inyong gi-process computer. Inyong gibutangan ang picture ni Alan sa inyong files nga gitaoran ninyo og kaop og shades ang picture ni Alan ug mao ni gawas. Roger. Huyang na kay ni Leo. Daan pa ko nga maglisod ka pag to, Jer. Pero niya pa'y lain aron kagyud mo to, Jer. Pero niya pa'y lain. Guantes nga itong. Guantes nga ito, nga way pares nga nakitaan dito sa mibarug-barug sa tao nga kanudahan kayong mga liho. O gisusi na ang fingerprint sa maong guantes o gimatch na namo. Ang fingerprints nga naa na ng mga guantes may match sa fingerprints ni Alan. Ha? Ang vigilante pirming magsul o guantes nga itom. Leo. Diyos Ipo Santo! Oo ba?
Wa na'y duha-duha. Si Alan gyud. Kadako nga ni man. Sa ato pa na data ni Alan siya ang pagpakaroning nun. Pero karon, dili na. Buang ako na ini. Sa ato pa na ilahanan ko di ay. Tinood ko di ay nga si Alan ang vigilante. Kung animal. Iplastar na nato ang klaro gyud kay naong ni Alan sa mga posters. Uban sa kumplito niya ngan nga ipapilit sa mga pusti og mga paril sa kadalanan sa tibok syudad. Yes. Okay. Kisay na nawag. Naas Teresa sa gawas. Naas gawas Teresa? Naas gawas Teresa? Ha? Naas gawas si Teresa? Oo, naas gawas si Teresa, sir. Naibaw nga taod-taod nang may relasyon sila si Alan ng Teresa. Siya ito buhaton, ha? Siya ito buhaton. Oo, siya ito buhaton, ha? Unya, wa pa man sila magawas, Tess. Wa tayo makuha din ni Beth. Tana sa studio. Tara. Laga ako magkaday ng mga amigo. O mga... Si Alan. Hello, Tis. Hello, Bigit. Kiss ko, Tis. Hello, Tess. Hello, Congressman, Mayor. Congrats na rin yung dua, ha? Thank you. Tess, Well, kay niya kan magyotes. Mayo sab ka kasultihan ka namo ni. Nahibaw ani gyud kung kinsa ang vigilante. Og si Alan ang vigilante. nunti ang ubang sumpay na ning sugilanon. Kagaw ni Kain. Direksyon, Aljin Abakita. Spinner, Nilson Tantano. Recording Engineer, Achilles Hisem. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.